Palit na po ta og prutas na pinya. Para nakapay masima-sima ikapaman o kaon. Ako ni unahon diri palubutan kay nalata na siya. Unahon na ini kay di tani ko anon. Ang tumok ni kalata, hindi na ko palitan. Nugon na magdako man. Kaon mo na. Kaon gyapon siya pero amo siya ko ang good bugog. Pero lagi nung kadi man siya pinali. Ang tahong ni Carla, tahong hugasan nila ko og suka, nibutangan asin. Suka na kung gihugas. Yung usban sa na ato kausa. Mana ni butangan na nila ko asin og suka. Hindi hugas na ko ani. Kuno sa lubi ang atong ikuanan. Timpla sa kinilaw. Ano siya? Yang akong gisabaw ani kay suka. Kung di kumot-kumot kay namunaw pud ta una tayo kumot ani. Kinala limpyo bilang kamot una tayo magpuga ani aton. Para pagkaon ba ni. Namunaw gid mo. Kapit na siyang ato na ni siyang itimpla diri. Kani siya sawaki ug tuyom. Sago ra man ini sawaki ug tuyom. Nanakay ko ano? Pipino, kamatis, bombay o kanang kalamansi. Natay luya nga. Ang suka na lang ug nga naay tuno ato isabaw. Yan atong kinilaw ha. Tuno. Naay tuno ang atong kinilaw. Nga. Kung anday nato siya ginusito. Darang limon ato ipuga para madagdag sa iyang lasa. Para may kung siya dagdag sa aslong ba. Diba kalimon. Kaya nato din siya. Okay, kayo. Ay, natay kinilaw. Nawit tuno. Tuno sa lubi. Yummy yummy. Lamig kayo sa bahaw. Awa. Lamig sa bahaw. Napadyot tayo kuan. Napadyot tayo kaning kuan. Saka ng sawaki. Lamig kayo. Sugo na tagka ano. Naluto naman ang atong ang prepare na kudan. Saka ang atong tahong. Oh. Luto na po siya ang atong tahong na sabaw. Nga. Magsukad na ta kay mga una ta. Natay pinya. Yan na ang atong sudan tarong. Guys, sinasong guys. Ako tawag. Ayaw ha. Tawag. Ano na pilaw? Matawag na ba no? Atong dapat tara. Iba naman tiwala lang itong brown, mga matawan. Ang dala. Bagay sa dyan, panito mo sa pag-usumpa. Ayun. Ayun, kalta. Ayun ka na. Dapat ko ka na, may pwede estetik. Ayun, dong. Baka yung dala, yung galing. Dong, kayo ah. Kapat cool. Kapat guys. Tawag. Halo-halo. Pagkakurop. Balik dito sa kuha, kaya makalit pa siya. Mangga sa kaon. Kunahan ako na siya mukha, ngayon kami ngon. Uli para kami ngon. Ay na lang eh. Yan, kayo na yan. Yummy. Angelo, kaon kinilaw isda. Nami. Nami. Wahop. Tahong. Tahong ni Carla. Pwede nga sapatos nyo? Sa? Sapat. Wa. Ang gabas da? Kaya na kami lang yung lima. Ako nang kumbay mo. Kailan sunod ang sunod na? Ano lang, ipa dana? Lama na ito pa yung
Kapilya pa. Ba? Nasa na libre. Kasada. Ang kapilya, palipigan niya, kung pa sa. Ito kapila eh. Ang puro pa. Kaya kapit tarong mo ba? Ang puro pa. Oo. Ang kalam. Ang kalam nyo. Okay, mama. Kao. Kao. Okay, mama eh. Bakit, mama, bakit? Bakit? Mama. Oh. Eh, bakit? Mama. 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 Yayawa pa naman. Ay, baka sila eh. Diyan kayo sa ikilo pa. Babay nga, babay. Bye.